Ngadto sa itong mga kaparian sa pundok sa MSC, Father Binid, Father Boy, Father John o guban pa. Sa tanan nga mga sakop, mga kaigso natong persons consecrated, men and women, kaninyong tanan nga ni aron dinhi maayong buntag. Viva Birhen sa Rigla! Masibang pakpak sa ato ang mahal nga inahan nga atong gi pasidunggan dinhi nga Birhen sa Rigla. Nainangutanan nako, asa naman karon Monsenyor? Kaniadto obispo auxiliar ko dinhi sa Sugbo o taga Sugbo gyud ko mismo, Talisaynon. Apan karon tuan ako madistino sa Agusan del Sur. Ang Agusan duha na ka probinsya. Agusan del Norte, Agusan del Sur. Ang Agusan del Sur ang kapital, ang lungsod sa Prosperidad. Ang nagdala sa ngalan sa diocese, ang capital town, Prosperidad. Mga asa ko madistino karon naa sa Diocese of Prosperidad nga naa mahimutang sa Agusan del Sur, sa Mindanao. Na ay mangutana, unya, kumusta ka na dito? Puwerteng okeha. Naatay mga panghuna-huna nga basta Mindanao gani, kuyaw, lisod. Dili ingon ni ana ang kahimtang didto. Buhi sab kaayo ang ilang pagtuo, buhi kaayo ang simbahan sa Mindanao. Nalipay ko tungod kay ang ako ang diocese daghan o kadaghanan Kristiyano Katoliko. Gamay ra ang Muslim, insignificant kaayo di jud kakita gani. Ug naa kay makit-an adto tingalis merkado. Muingon kag naabay rebelde, nangutana ko sa mga military, gamay na lang kaayo, inana sila sa bukid. Mao nga malinahon ra gyud kay mi didto, unya nindot kaayo ang dagan sa simbahan. Ubay-ubay mi didtong Katoliko, mga 600,000. Na ako'y 60, ang among pari dito 60 kabuok, katunga relihiyoso, katunga dayosisano. So, ang pangutana, okay ba ko dito? Labihang okiha. Malipayon ko, labihang lipaya. Mao na nga, salamat sa Dios sa assignment nga gihatag kanako. Salamat sa mahal nga Birhen Maria. Masibang pakpak sa mahal nga Birhen Maria. Mao nga, tingali dili sab ko malimtan ini mga paria, gawas nga taga dinhi ko, Sugboanon ko, pipila kanila mga pundok sa MSC tuwa mga lagad sa ako ang diocese, no? So daghan ang mga misyonero na SVD, OAR, Stigmatin, o banpa OCARM, nasa MSC, nana sila parokya dito, nana sila Center for the Poor. Mao nga naaghapon ko'y connection sa mga pari nga MSC. So, mao ni nga gidapit ko ron karong adlaw niining dako sab nato nga kasaulugan nga giingon nga unsa ganito karong adlaw gisaulog ang canonical coronation. Unsa kay toy nahitabo ining November sa Thailand? Naasa to dito'y contest. Unsa man to? Ang wa ni sila mananaw kuan sa social media. Unsa man dito sa Thailand ron, bag-o lang nahuman. Naay nakadaog. Unya nakadaog gikoronahan. Unsa man to? Miss Universe. Bitan-aw din sila. Kinsay nakadaog? Ano nakakibaw gid?
Sa Philippines, ikapila. Akibaw, yun, kinsayngan sa Pilipinay. Ay, birigo. Ang pangutana, anong kibahom sa kabishop? Mitanaw ka. Makitaan lang gina nato social media, no? So ingon ana na ron ka exposed ang mga panghitabo sa tibuok kalibutan. Gikoronahan ang Miss Mexico nga Miss Universe 2025. Nga naman kay tingali siya ay kinagwapahan, maayong mutubag, may morampa, mo nang gikoronahan. Kay siya pinaka maayo. Apani ay pinaka nga way makatupong nga gikoronahan sab nato. Ang inahan nga milahutay gyud og mialalay, migiya, mitabang nato nga wag yoy pagbiya nato. Pinaka mahigugmaon nga inahan. Pinaka maluluyon nga inahan. Tanan nga mga description nga maayo nga ikahatag sa tao, anaa kaniya. O kana way lain ang mahal nga Birhen. Ang mahal nga Birhen Maria nga dinhi ato siyang giila nga Birhen sa regla. Mao nga atong gisaulog nga kunaa may mga koronahan dihang tao, labaw pa ni. Og naay pinakagwapa, labaw pa ni. Pinakagwapa ni. Mao na nga gikoronahan nato siya dinhi sa Sugbo. Giingon na ganina sa introduksyon sa dihang gihimo ang First Archdiocesan Marian Congress niadtong 1954. Agig pagtapos sa Marian Congress, gikoronahan ang mahal nga Birhen sa regla didto sa Lahog. Din gihimo ang Marian Congress November 27. Exactly the same date ini nga ato karong pagsaulog, no? So November 27, 1954 ipasabot 71 ka tuig na sukad siya gi koronahan. Unsa man to nga korona? Canonical coronation. Usa ka na siya ka practice sa simbahang Katoliko nga gisugdan na dito sa Italy. Diin ang usa ka imahin kaniadto mahal nga Birhen, Señor San Jose, si Jesus, mahimo nga koronahan. Ang pagdeklarar sa pagkorona sa imahin magagikan sa Santo Papa. Canonical man coronation. So prestigious kaayo na siya, no? Ingnon talang punga. Unya naagyoy sulat papal bull, no, nga bula gikan sa Santo Papa, dokumento bula ang tawag nga ideklarar nga koronahan ang maong imahen. Hangtod pagka 1973 sa ato ang Dicastery for kanang divine worship, discipline of the sacraments, ang Birhen na lang mo'y koronahan. Mao na nga naagihapon ang practice hangtod karon. Ang kuan bitaw ang atong Birhen patrocinio dinhi sa Bulhoon gi-canonically crowned mansad. So padayon na ang maong practice. Ang Santo Papa ray makadeklarar apan unsa may ideklarar niya kanang mga imahin nga karaan na. Unya di kay karaan na sud sa taas nga panahon gidibusyonan. Unya kanang maong imahin daghan kay ang mga tawo nga muduol kaniya. Daghan ang mga tawo nga mangayo kaniya. Kay ngano man nakita nga ang maong imahin naglarawan sa tuas sa langit palitan sa mahal nga Birhen, naglarawan gyud sa pagka milagrosa. Ipasabot nga sa panabang sa Birhen gihatagan gyud sa Dios ang katawhan nga nangayo. Mao na nga milagrosa kaayo. Mao na nga usa na sa mga requirements nga mahimo siyang source of hope.
nga mao moy tinubdan sa ato ang paglaom nga muduol ta niya kay daghan na kaayo ang istorya nga gihatag sa mahal nga Birhen sa regla. Maghatag na tog paglaom. Nya kinahanglan gyud nga ang maong imahin wala na siya panag-iya sa pribado nga tao, kundili gipanag-iya sa simbahan o sa usa ka community. Mao na nga ma-declare na siya nga canonically ma-crown. So, canonical coronation. So, nakapasar kaayo. Ingnon tampo nga widespread ang devotion. Grabe. Di kay kita sugbuanon lang. Mao bitaw natawag na tog national shrine kay di man lang all over the Philippines. Kundi nasa mga foreigner nga mahibaw sa istorya mga ni. Mao na nga gani ako bata pa ko sa ako nang nasulti tingay dinhi. Katong akong lola wala pa ni bridge mag-barge man muanhi mamista sa birhen sa upon. Mao na nga bata pa kong gamay gida ko dinhi hangtod nahimo na kumpari nga nakamisa na ko dinhi. Nahimo kong vicar general nakamisa ko din hangtod karon nga obispo nako. No, so mao na nga naana ko personally ang devotion sa mahal nga Birhen sa regla. Mao na ngano nga niata nagdebosyon ta tungod kay niduol ta sa maong imahin nga naglarawan sa mahal nga Birhen nga sa kanunay atong gidangpan nitabang gyud nato. Mao nga canonically crowned ni adtong 1954 ni ang pwede og makaanha ang Santo Papa kun wa gani ang Papa Legate ug wa gani ang obispo. So gikoronahan siya ni Arsobispo Cardinal Julio Rosales. So si Cardinal Rosales mo'y nag-crown. So ipagawas turon ang imahen nga gikoronahan unya, no? Yang korona magpahinumdum kanato nga ngayan la nato siyang koronahan tungod kay sa atong pagdangop kaniya. Ipasabot ang korona magpahinumdum kanato sa ato mga pag-ampo nga gidungog. Ang ato mga pag-ampo gipangayo na dawat. Ang mga giingon nga mga luha nato tungod kalisod, kasakit, nahimong kalipay. Ang mga kahuyangan nato nahimutang nagmalig-on. Ang mga kabugat nahimong gaan. Ang kalisod nahimong sayon. So mao ni magpahinumdum nato ang korona, ang mga bato nga gibutang sa korona magpahinumdum kana mga dayan-dayan sa atong paghalad ngadto kaniya, pagpasalamat, pagdaig sa mahal nga Birhen Maria. So mao nay magpahinumdum kanato sa unsa siya kamaayo diri kanato. Mao nga niya kita nagsaulog ni ana midangop kaniya aron mapahinumduman usab kita. Nga padayon kitang muduol kaniya samtang nagpanaw ta ining kalibutana. Kay dili gid ta niya pasagdan, dili ta biyaan, iya hatang giyahan. Tabangan ta niya nga makatuman gyud sa mga pagtulunan sa iyang anak, sa mga balaod sa iyang anak, sa mga balaod sa simbahan. Our Lady of Rule. Mao nga sa atong ebanghelyo naghisgot naman ni og katapusang adlaw, no? Tungod kay lagi matapos naman ang atong liturgical calendar karong simanaha. Unya karong Domingo sugod na ta sa Adbiento. So mao na nga gipahinumduman ta nga matapos rasad ang kalibutan, ang tanan, apan sa dili pa nimo abot, dunay kalisdanan. Dunay kalisod sa atong kinabuhi. Mga pagpanglutos, pagdakop, ingon siya taralon mo ngadto sa mga hukmanan. Unya ang banay, ang mismo ang ginikanan, mga igsuon, manag-away. So naagyoy misunderstanding, unsa din ha pagtrayduray, kay lagi na ay mubarog sa kamatuoran, naasay mupuyo nga kalibutanon.
mao nga mismo diya sa pamilya na adyoy kagubot. Moabot ng mga butanga. Apan, bulahan ka nga magpabilin diha sa pagtuo. Nga inigabot sa Dios, nagmatinumanon ka sa iyang mga sugo, kay gantihan ka, maimo ang kaluwasan. Mao na nga, uban gyud sa mahal nga Birhen Maria, aron sa ingon makalahutay ta. Kay wa siya lisod man. So ang nindot mao nga, naaning kalisod, pero niingon ang Dios, ayaw mo kahadlok unsa inyong itubag, tungod kay ang Espiritu Santo mo'y magtabang kaninyo nga makatubag mo sa mga pasangil. Ayaw mo kahadlok maunsa mo sa mga kalisod, kay way usa ka buhok nga matagak sa inyong kung dili ni itugot. Ipasabot di ay na ang kalisod pero naasad ang pasalig sa Dios sa iyang pakig-uban. Nga ayaw mo kahadlok kay mag-uban ko ninyo. Mao na nga sa atong kahimtang karon daghan ang kalisdanan. Uban tingali nanganhi kay naay problema, masakiton, uban sa kawadon, uban tingali naay gusto nga pangayoon, kausaban sa kinabuhi, conversion sa bana, sa asawa, para sa kalampusan sa pagtuon sa mga anak. So, naay gipangayo nato, nya dili ni sayon ang ato magipangayo. Unya ipasabot, dili sad ingon nga ugon sa itong pangayoon, naa dayon diha-diha. Mulanat pasad nigdugay, mao nga gitudluan kita, nga mupanaw, nga malaumon. Nagtuo manggod nga og magpaduol tas ginawa nay kalisod, mas daghan hinuon ang kalisod. Kay niingon ang Ginoo, musunod mo nako, pas-an ang inyong cross. Mao nga lisod kayo ning magpas-an tag cross, lisod kay ning magpuyo sa kinabuhing Kristohanon, apan tabangan ta sa mahal nga Birhen. Ubanan ta niya ug iya tang pahinumduman nga naarang iyang anak, pangayua ang grasya, pagmalaumon nga makalahutay ka. Kay ang paglaom nga makalahutay ka, naminaw pa muna ko? Naminaw pa. Dili lang paningkamot nimo, kundili pagtugot nimo nga ang grasya sa Dios mulihok diha nimo, makalahutay ka. Tuguti ang Dios, mao na nga pangayua ang iyang grasya, pangayua ang tabang sa mahal nga Birhen. Kay ikaw lang muarang ka kita, di kita ganahag kalisod, ganahan kita kaharuhay. Kung nganong nakalahutay ta, tungod ka na sa grasya sa Dios nga imong gipadayon sa imong kasing-kasing. Mao nga ni ata nangayo sa Dios, apan atong pangayoon sab niya ang iyang grasya. Aron padayon tang mangayo, sige kang pangayo, wa gihapon mausab imong bana, mao gihapon. Tingali nangayo kag bana, wa gihapon katagahi. Sige lang, padayon lang gihapon. Padayon ka nga, ningon nangayo ka makapasar ka sa board exam. Mayo kay ang result ron sa examination sa nursing, na naman. So, wa ka makapasar, padayon lang gihapon. So, unsay mga gipangayo nimo nga maayo ka sakit, wa gihapon ka maayo. Unsa pa imo mga pangayo? Pagmalaumon, pagmalaumon. So, ang makahimo ka ana, kung imong tugutan ang grasya sa Dios, ang paglaom, atong ibutang sa atong hunahuna, mao ang pagka mapailubon. O naminaw mo? Pailob lang. Ang paglaom, mao ang pagka malahutayon. Ang paglaom, mao ang pagtanaw, dili sa imong mga kalisdanan, kundili ang pagtanaw sa kaayo sa Dios. Ang paglaom mao ang pagsalig sa iyang pulong. Ang paglaom mao ang pagtanaw sa unsay daghan nga naa nimo. Ayaw pagtanaw sa wa nimo aron dili ka magmahay. Sige kag tan-aw sa wa nimo, magmahay ka. Mao nga sa social media giingon din tinamban nga pagka
sulti lang nga unsa ning kanang giingon nga anxiety, pressure, anxiety ug depression. Pressure. Naminaw pa mo nako. Ingon social media, tanaw sa mga social media ang mga fake at ulan ipadaplin. Ingon din ha, ang pressure, kanang ma-pressure ka ba pirmi ba? Kung magsigi ka og tan-aw sa kalisod nga imong giatubang, nga mao ra na imong tan-awon, mao na nga ma-pressure hinoon ka. Sige kag tan-aw sa kalisod. Og magsigi sa kaghuna-huna unsay epekto ining imong kalisod kasakit karon, magtan-aw ka sa epekto ani ugma, ma-anxious ka, ma-anxiety ka. Kay magsigi makaghuna na maunsa na ka mino, maunsa na ka taugma no. Kay ang imong gipasikaran ang imong mang kalisod karon naa kay pressure, maguna-una ka kung say mahitabo, ma-anxious ka, ma-anxiety ka. O magsigi sa kaghuna-huna sa nilabay na nga mga kasakit, kapakyasan, kalisod sa kinabuhi, magdepresyon ka. Uy, naminaw mo? Kalimti na tong mga nangagi. Magdepresyon ka na. Ayaw sigig tanaw sa mga kalisod, kasakit, kay naamang yun na tanawa ang mga nindot. Tanawa nga na ay mahal nga birhen nga gikurunahan tungod kay grabe siya nga makiguban nato, di kita niya biyaan. Mao na nga ubanan gid niya. So siya mo'y magahatag na tong paglaom. Nga giingon ba nga pilgrims of hope nga bisan sa kalisod padayon tang mulakaw, ha? Padayon ta nga musalig sa pulong sa Dios. Dili ta magpurong, padayon ta kay naay mahal nga birhen, naay pasalig sa Dios. Aron sa ingon inig abot niya maabtan ta nga nagbuhat gid ta sa atong mga buluhaton. Maabtan ta nga lig-on pa, nagpuyo ta subay sa ato ang pagtuo. Mao nga pagmalaumon ayaw sigig tan-aw sa mga kalisod. Pariha niya ka adtong mbot nakaistorya na ba ko ninyo? Katong tao nga pobre kaayo, sa iyang kapobre wa kay siya makaon, manguykoy ra siya sa basura. Ha? Na manguykoy siya, sige siya kada buntag panguykoy, sige siya reklamo paita ining pobre taoy, di ta kakaon og di ta manguykoy. May pa ng mga dato diha, bisag dugay mo mata makakaon. Ako di jud ko kakaon og di ko manguykoy. Mao na nga adto siya sa basurahan, sige siyang reklamo sa iyang kinabuhi. Taud-taud naamay ni agi ambulansya. Naamay ni agi ambulansya siya. Ingon siya, bahala lang sa pobre oy. Bahala guay makaon, may man kog lawas nang uban kwartahan nga ito, na ambulansya na. Ha? Masakiton sa luoy ka ito. Okay ra ni oy. So ay sig tan-aw sa imong kaugalingon. Tanawa kung sa inaanin mo, may kaglawas. Wa kay kwarta pero may kaglawas. Mao na nga, siya sa nag-ambulansya, sigig mahay, ingon, sus Ginoo, sige man kog simba. Ngano naman ni ambulansya naman ko. Ha? Sige man kog luhod-luhod sa imong shrine sa Rigla, sa mahal nga birhen. Imong anak, naunsa naman ni, ngano naman taong ko ani, mamatay naman kako ini. Sige siya reklamo, gi-ambulansya siya. Wagay sa kakita, may na lang kay naay ambulansyang nasakyan pa niya. Mo nang pag-abot niya nga doon sa ospital, sa dihang iduot na siya nga doon sa emergency room, nakasugat siya, gisakay sa katri, gihabulan na. Patay na di ay. Ingon siya, Ginoo, sige lang, ginhawa pa man ko. Nakaabot ng kong ospital, to'y usata, gihabulan na. Mas luoy ito kay gihabulan na. Sus, ang gihabulan na, buhi pa mang kalag. Nisulti oy, Ginoo, salamat kay namatay na ko. Impas tanan akong utang. Tanawa, ha? Pag malipayon kanunay, bisag unsay kahimtang sa kinabuhi, basta na ay Ginoo, ha? Pag malipayon, pag malaubon, uban sa mahal nga Birhen Maria, nga gikoronahan, atong gisaulog ang iyang canonical coronation, hinaot maangkon usab nato ang atong ganti purong-purong sa himaya ug madamlag. Amen. Ngadto sa mahal nga Birhen sa Rigla, Viva Birhen sa Rigla. Viva Birhen sa Rigla. Manindog palihog.
nagatuo ako sa Dios Amahan.